Sa mamahigala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Mia. Kay galaan, ang atong magtatampo si Mia. Kini akong problema bahin sa akong banabana o sa akong anak sa pagkadaga. Sa sinugdan, pinangga kaayo sa kumbanang akong anak, pero naunsa pa nga murag na usab man ang hangin. Pero araw inyo gyud masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ang bituon sa langit kamisidla karon dili sa makahayag sa kanato midan ag sa lawom kagabion gibanwagan kita sa Misiya karnero sa sibsiban nan tanom sa kaumahan lulot ka mo ka na. Nanay, oy! Ha? Ay naku pala ka makakaon. Waka! Ginoo ko abi na kung gipakaon kang tito nimo. Waman! Siya may nakaon-kaon. Dirang gani mga tak. Unsay ngan? Iyara kong gipalaway nanay. Uman siya mga tag na ako. Unsa gud? Oo. Nya, daw man na si Tito Tino. Sige lang nak. Dali, arata sa kusina. May kay misulti ka na ko ana. Dali, kaon sa dali. Asa na pasud ani ri? Wa na? Yurot na ni Tito Tino. Kiahak mo ng tawana. Uy. Ay, kuan na lang nak, anin na lang. Magpalita og lutong daan. Dali, ato tas tindahan ni ng Mercy. Adto na lang kaong dito nak. Dali. Unsa bay inyo, Mia? Nang, tagaay lang nagsudan si Chichi, nang. Papilian lang siya kung sa iya, ha. Nya, tagaay lang sa kanon palihog. Ay, oo, day. Eh, dali, oy, Chichi. Dali, pili nga rin. Unsa imong sudan? Animal kining tawhana. Naniguro lang paon og iya. Nganong nauwahi man ang pamahaw aning bata, day. Alas 10 naman, oh. O, pa ni makapamahaw. Ay, unsaon nga, paraw manig utok stino nang. Kanang imong tapuyo. Oh, naniguro nagtaog iya. Unsa? Uy, ngano gud? Tagdugay man gud sila mamangon. Unya, ako sayo man ko, manang maghikay ko. Nya mo painit ko mabuntag rasad. Sila, magdungan na sila kaon. Mo to ko siyang giingnan nga dungani og kaon ang bata. Sukari og apil nya pakana. Ako na ginahinay sa kog laba. Nagilaba ko sa mga bulingon. Ay nahipuong na lang ko nga ni duol naman akong anak kay nangayog kaon. Wa pa na tingali kakaon. Ay wag yun. Pero ang panuhak nga tino nagigda-higda lang nga toothpick pa. Uy, kasalbahis gud ang tawana, day. Ay, bantay gid bitaw ni Kulis amo ron oh. Baga kay naw, gihurot pa niyang sudan, wag gid magbilin para sa bata. Bahala untag maguna siya gaon basta mamili lang unta siya. Pero gihurot ko sa baghak, dako ra kay glamoy. Uy, maayo, day, oy. Di gyud nang mao nang maghusay pa mi ani inig uli ang musbayro. Nanay, magduwa lang kang nga rin sa gawas na ya. Sige nak. Pero ayaw pag atos karsada ha. Diha ra gitungod sa tua. O, nanay. Sige. Ay, karon katawhana ka. Ingon ini day ta, maniguro kag imo. Limot tingali nga palamyunon ra pud siya dinhi. Narang paraw ay naghagok bisag bag-ong mata. Bag-ong man tagkaon. Ayahay ra gyud ni permi ning panuhakan ni, mubangon lag kaon. Mura ra bag naigituno ang kwarta. Stoy. Tino. Day. Bangon sa nako diha, magsulti tabi. Oo. Bangon ta diha kay magsulti ta duha. Yan to, day. Mata na ka. Mata na. Bahin nimo ug sa akong anak. Oh, okay ano naman? Unsa man atong anak? Ikaw ba ipagkilasilas ha? Atong anak. Oo, bitaw to. Ako bitaw ng anak. Sino unsa giisip? Pisa to, di na ako anak. No? Giisip taon ko ng anak ng bata. Kung giisip pa na nimong imong anak ng bataa, di nimo pasmuhon. Oh, siya, pasbuhon. Sos, ay nalanta nimo. Ayo ka la storya. Paingon-ingon pa ka kung unsa nako kamahal ang akong anak labaw pag imong buhaton nga pagmahal sa bata. Unya di ay ultimo pagpakaon, imo pang dawan. Ha? Unya, wa ka maguna-huna nga kanang imong gikaon amo na. Oh, uy. Wa uroy ka matukis imong gikaon no? Wa uroy ka mabukog sa humba nga imong gikaon. Oh, yeah. Oh, may bidaon sa panulti mo. Tinuuro ko mga buko sa umba, pero muro natukan ko. O ganong dili man ha? Nagkaon-kaon man nakakimo.
Wa ka kapakaon sa bata, bisag duha lang unta kakutsara. Day, Wa uroy ka matukis imong gikaon o mabukog baron. humba lagi ito. Bidam humba, bukog gina ita na. May untag nabukog ka. Day, Tingali kalimot ka Tino ha. Nga palamyunon na po ka dinhi. unya ikaw dili. Ka? Oh, imo ba yan yung lamyon na kuha ka na gabi ha? Nya, di gali ka kahurot. Ilog na isa gulang gid mo pinaong. Sa mga kainit mo rin mo uno. Ang wa nimo pakan ang akong anak. Dilutuan ta mo, laming sudan, humba nga lata. Nagiingnan pati ka nga pagdungan mo sa bata. Hala, di ba lingon ko pakan si Inday Cheche? Pero unsa may imong gibuhat? Ikaw ray gakaon. At ka pagkaon sa akong anak, gihurot pa nimo ang gibilin akong upat hiwa. Pagkadako nimo glamoy. Kani abi man ako di sa bukaon. Hilam na ay mukaon. Sunod basta mapas mo ng akong anak. Di ta ka pakadon ha? Layas din ni ha? Kay wa ko maginahanglan og tao nga dili ka mo ang mubati sa akong anak. Layas din ni Tino. Day Mia. Anong ka naman sang tawhan ang imong gipunito eh. Pa maghada ni pagbati sa bata. Kaluoy ko di ay sa akong apo. Amot ang tawhan na tayo Sa bag-o pa mi, pinangga man ka na niyang bata. Karon naman na nag-ingon anak. Eh, og maumagani na mo magpirmi milala. Mapasmugod ang akong apo miya. Ay, amot ang sawang ka ng tawhan na tayo Ano maproblema man ka nga di man kasado mo ang tawhana. Eh, pangitaglain. Aw, anak ginapaingon tay. Liha kanusa man. Kanusa ni mo na buhata. Kung yan ang mapas mo ng akong apo. Palayasan ang tawhana diha sa inyo. Ako pa ni mo, mangita kag Amerikano. Amerikano tay? Repa. Pre, yaya na magkaimtang dire, no? Nindot kay kag pagabutang dire, pre. Nakasawa ka gwapa. Nya, kutahan pa yun. May trabaho. Pre, uslik iknop. Ha? Uslik iknop. Punsi may pidon. Pre, dili yun mo na nako asawa, pre. Wapam taon may makasal. Pero, nagplano namin nga mapakasal, pre. Swerte yap mong kakimura ko kag senyorito din eh. Senyorito. Ano, yun ang kinabuhis tao. Swerte. Ba, imo tilya dia? Pwede gas rip? Kaninigan. Tuto tatong rip. Ha? Repa tungod ng sudi. Pwede gas to dito. Nigan mo, pre. Sagop lang ako ni mo, pre. Ha? Sagop lang. Kadako ni mo tao, kadako ka ng glamoy, no? Kabala ka, pre. Mulimit naman ko. Tagsa naman ko. Tagsa naman kabadihado kung kanon. Ang ako asawa mo ilamyo ni mo, dili pagkaon. Wala tayo problema. Basta walay sudan. Bungot ito, eh. Uy. Uy, stopping, oh. Stopping. Bida, no? Yunong yung sikinan. Kita mo sikinan, pre. Hunong sa inyo dapit, no? Oh, wala. Pre, kisa na. Ha? Di ka na masuko, pre. Ginong ruda. Imo nasawa? Ready. Bida, ikaw bala kayo. Ako may hari din eh! Sawa nga. Inom na! Ngingiga, gino, pre. Isog-isog, ha? Sos, bida! Mao day nga dili ka kasugatin no. Nagla na sa dagan ha. Day. Ako pare si Priuslik. Sum inom. Maingad lang, ma'am. Tino magistorya taron ha. Che, dali na. Sila, che, pre, ingiro. Dili, si nga na itong mga anak. Chi, agon. Murag isapot man, pre. Isapot mo sawa, pre. Bida. Nagpapansin na sa anak ko. Ha? Ino tayo lang! Aw, imrom! Ang sa'y problema ni mo day. Mangutan na kag unsa? Suma. Saan ang suma? Hilom na Tino. Nagkadugay no. Nagawa jud kay ayo. Mao, nga ano lagi. Ang sa'y problema ni mo, ha? Wabiyat mo lang ka, narakos ba eh? Oh, bitaw. Dili na kasbay. Nakakita ka nako nga miabot ko og may dako mga kinumpra. O sige buhati mo, nang hinanaw lang ka nako. Wa gyud ka musugat para kuhaon mo akong kinumpra. Kita ka nagbaguod kung nagbitbit. Wa gyud ka mo tabang. Ay, sus, para ka na. Ano, unsam. Muingon ka lang gid ana. Pag sure diha ay. Unsa man senyorito ka din he? Kaya para good. Mia, pero miyo lang ko ni mong biklo niya. Wa ti ka bikla. Nakita lang nako nga murag nagka-irresponsible na ka. Oh, irresponsible? Irresponsible! Magklaro kay tabi. Siguro na to, ha? So magigamit ko nimo para doon na kay kapuy-an, para doon na kay kapahungawan, unsa pa diha. Usa? Uy Tino, kung wala kay kugman ako, o kung gihasulan ka na namo, pwede ta magbuwag. Oh, ngawans. Gihaglit ko ni mo? Wa ti kahagita. Hangyoon lang ta ka nga unta kun mahimo, magbuwag na lang ka ta. Oh, Miha. Ha, magbuwag na lang ta uy. Pida kay gano man, ha? Dunar kay saligaday o dunar kay laing laking imo ipuli na ko? Hoy, ayaw ko pasangin ni anang butang nga wala ko buhata ha.
O yan, gusto mo ka maging bulag ako! Tungod kay wala kay ayo. Unsa? Tanaw na ko nimo tinuno, murag wa na jud ko'y nakitang kaayuhan diha nimo. Ang imo rag gihuna-huna, murag ang imo rag yung kaugalingon. O yan mo nagkasulti mo ka na. Tungod kay mo ako nakita. Di may importante alang nimo, ang mahilungdanon na gyud nimo, naa kay bayang kapaulian, naa kay bayang kakanan. Wa ko'y nakita nga ning kamot para sa atong pamilya. Og nakita na ko nga wa gyud kay paningkamot. Ako na lang tanan. Oh. Sa taong kagrasiyas pagkabana oy. Aw hinuon, di pa mo sa takabana, kay wa man ta makasal. Mao nga mientras wa pay dakong kadaot na hitabo sa tong pamilya, magbuwag na lang ta kay wa kay ayong pagkabana. Ano? What? Tungod sa kong kalagot nga wa nay gihimo ning tawhana sa kong kinabuhi, gusto gid nako na lang untang tapuson ang tanan, gusto na kong buhian siya. Unya, Demi, istorya rin ko tali. kung manatag istorya, di ba? O di ba, gusto kong maglaruhay ito ba? Ano? Di ba to klaro para nimo? Sa man nabungol ka ato? Saan mo yun? Gusto yun kang magbuwag ta? Angay lang. Kay wala jud kay ayo bisag unsa unti no. Mau ba? Oh, wa ka kay bawa na. Be, ko no be. Asa man ka dapitan ay ayo? Mamawili ko nimo. Be, sige sige. Sultihi kung asa ka dapitan ay ayo. Tungkol kay gwapo ko. Kasi ingon. Ari sukas kong baba, be. Ari. Luod nimo eh. Bida sa ni mo. Sultihan ni ka. Dagang mga babae nagkukuda ko eh. Ha, nigukod nimo kasi ningil sa utang. Dili. Sure? Dagang babae nakagusto na ko. Pero sila tanan. Wala ko pa sina. Ikaw may akong plabi. Nya, saan na nako? Bida sa daan. Hoy, Tino, hoy. Wa taong kunigukod nimo tungod anang imong giingong imong pagkagwapo eh. Tungod kay bisag unsaon, wa ko'y nakitang kagwapo nimo. Awards. Nya awards bitaw. Mauna. Saon man kagud tagsak raman man namin. Namin sa tanagso kadako ang sa amin diha. Bida. Gusto yun ka magbuwag ta. Manguta na pa ka? Nara mga sininat nimo ay. Ako na lagi panood sa bag. Layas karon dayon din ni Tino. Kay wa na may magkinahanglan nimo. Pauli og diin kagikan. Kaskas ka lang sa akong kwarta. Wa ko'y nakuha nimo. Daw na. Ano? Mao ni ang akong problema, kay bisag giunsa nako pagpalayas ang kanahan, wa gyud ni bias bay. Unya nahadlok ko basin og magdumot ni ba, unya may buhaton siya nga dili maayo nga rinamo. Unsa akong buhaton oy nga gahi man kay ni nga palayason. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mia. Okay, ang isendo na ito karong adlaw Si gyud. Inday Mia, Ate Pres. Maya. Ang ayang problema, Ate Pres, parte ani yang puyo ba nga murag ambot. Kana, sakto na mo day, playason kay, limba ka, Ate Pres, mukhaon siya re kaon-kaon. Unya, ang bata taon nga wa tayo kaon, kay wa gyud kaon, do diwa niya ang ita, siya tugtog lang. Unya, ang problema, Ate Pres, kay wait trabaho, sige lang kinuminom, sige kuan, nagsalig siyang Mia. Niya, pag uling ab kuan, papalayason lang Mia, di bulayas. Kay din ang kagwantas Mia, gagisaligan ko no niya ang iyang kagwapo. Dugwa ko taos Mia taon, luoy kayo. Mao ni akong problema, bisag yun sa ko palayas sa kanan, wa gyud mo bias pa eh. Sa di ba wa mo layas? Wa gyud na to. Bagagnaw no. So, mao ni ayang ikuyawan at Pres, kay basin bag nagdumot niya ba, unya, unsa niya buhaton dito nila taon. Mao. Kay sulti lang nas police day Mia, kanang pagkatubang lang yun mas parangay. Nya papirmahay mo, pirmahan na siya o unsa kay para likay sa disgrasya or unsa may tabuon niyo siya mo'y blimon sa imuhang mga kaliwat. Mao na diha. O ano na to pagpagi Ate Pres, di ba? Kay lisod man ibam. Unsaon man babe? Ako lang ka dire sa panultihon 6 verse 6. Taong tapulan kinahanglan nga makakaton ka og pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Kaya ang but pasabot ang kaning mga hulmigas magsige naghakot og pagkaon kay katinguan di naman naliig kita. Una nga giingon nga mas may pang mga hulmigas kay mga kugihan kuno kaayo. Ikinira pa sa mga hulmigas kana mga soom kana sila mangitahoron sa kaayo gulyak. Bitaw. Kita ka magsugad na sila nga mo kiss jud. Musta? Lips to lips kaya magchula gyud sa labam, lips to lips mayo. Lips to lips. Diyan sila kita mo ng kabangga. Unsa? Kita mo naman kabangga. Sakto de. O sa mga sulti pa display sa mga sulti. Ako magong naabtan ang umigas ng mungod na. Ini para sa istorya duha kang bugiro ba? Sige Pats. Ako nakita ko to umigas duha ka kilometro gikan sa tunggi barugan nakakita ka. Ningon ko to sa kabunggiro wala pero nakadungog ko sa tunob. Berdol gusto kagulyat ba nga mag lips to lips ko ng mga umigas. Grabe ba to kagulyat? Mga bungi sa umigas ana.
Di ba ka? Mas grabe itong iya. Pats kayo, wa siya kakuha pero kadungog siya sunog. Oh. Oh, grabe. kita dungog sa tunog. Kasi kita pa kadawog tunog. Tinuod gina Pats. Unya, usa pa yato ikasulti. Pats tabangi mi ani Pats. Ang yung ban na Pats. Tapulan kayo. Huwag yung lahimo kadabang Salig gwapo, di. salig kay gwapo iyahang anak agsarak di gali kapakaon siyang anak. Pero si Mia taon mo iga naninguha tanan. Nakabayayat na yung taon. Kabayayat na Ni sumpay lang ko ni ko kay ako malingaw ko minaw sa tambag ni Bambina kay murag nabali na si Bambina na may pari karon nga ako matud pa si Thessalonians 3 bersikulo 10 Kana, murag pari ka. ang dili mo trabaho dili pa kanoon. Oh, nanas mo na mando ni San Pablo dito higaw na na magoy uban magsirag ampo nya di na trabaho. Oh, mo na nga kinahanglan gyud ang trabaho kay nga naman kini magong trabaho kabahin maguni nga gisangon sa Ginoo nato kay aron makumpleto ang kinaiyahan ba ang creation. Sama example ang Ginoo wa man mobuhat og balay. Pero ang Ginoo nagbuhat og kahoy og mga materialis. Para Mo na nga kanang gusto kang maghimo og balay aw katong kahoy mo to imong himuon pinagis pagtrabaho. So kanang tapulan wa ginas bokabularyo sa Ginoo. Mo nang dihan bahina mo nang agwanta gid ta mas ginhawa. Oh, mao na niya. Sumpay ta na padre karong mga reading karong adlaw padre no kay murag hapon. Saan mo kaganahan mo kagbang? Murag as 4 pa manggod. Karong man sa mga padre no kay kanon na liging mention sa reading sa Bible ang tugas. Sabot ba nga sagrado ni tugas ta lagi dito. Dali ka, o dali ka. Tugas? Kahoy? Pero mingi ko nga. Kini magong Biblia ba dunay mga kahulugan aning mga larawan baka o kahoy sama ng tugas or sidar. Kana magong sidar or bisa to Ah, butang. sidar. Oh, Usa na butang siya, ta. kahoy, yapon na. Tugas. Matang gyapos kahoy nga nas Biblia pero kaning tugas lahi po ni. Nagpasabot man nagkaligon og kusog kay kanang tugas ligon ba yana bahi ba yana. Oh, ingon na unta sapod baruganan sa tao. Pero kadtong mga tapulan mo toy lisod kay nagyon maguna Ginoo nga dapat toy kausab bitaw na nangutanan ako sa unsa magay tinuod nga adlaw ipapahulay padre. Ningo nga og sa mga Muslim Biyernes. Og sa atong maigso mga Sabadista Sabado. Sa mga Katoliko Domingo. Pero sa mga tapulan kada adlaw ang ipapahulay. Sakto kayo, Pat, sakto kayo. Gulyat, Ha? kung sa tigay man mo ang imo ha kanang nakikita unsa to imo ato sa Almigas ba? Oh, naglips to lips. Oray ba nga padre, ang usa ko no, wa ka kita pero dungog sa tunog. Nako Eh may nang bahala mga abtan tag si Mana tarungon na tong tambag kay basi mahuman na ni bulan na wa. Dili, tabag. Tarungon na itong tambag kay bitaw sa ato mga tigpaminaw karon. Kining pagtrabaho balikon ako gasa ni gihatas Ginoo nato kay aron kato iyang plano sa creation pagpamuhat makakaplag og katumanan diha sa imong kakugi. Mana kining tao gitawag og homo paber. Man is a working being. Mabutang dunay kamot, dunay kusog kay aron adtong kabuhatan nga gisugdan sa Ginoo. Pinagi sa tong pagtrabaho makatampo ta sa maong katumanan. Manang intawon katong bana nga tapulan nga gasaliglas ka gwapo, dili man na makaon ng kagwapo. Importante ato sa apilan og paningkamot og trabaho. So karong mga tapulan nga naminaw, oy mga tapulan paminaw ha. Nas Biblia na 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, ang dili mo trabaho, dili pa kanon. Salamat. balikan padre sa pan. Pero Pader, i-greet sa day kay anniversary ro padang gusto yung kamatayon. Oh, ay kalinaw nga o pahulay dayon ni hatag ni Tiban Ginoo kay abi ninyo ang tao mamatay dias lawas kay ang kamatayon magud mao lang mga atong paghunong sa pagkinabuhi sa kalibutan no. Man's death is only a cessation of earthly life, but we continue to live in eternity because we are created in the image and likeness of God. Binisaya pa ang kamatayon dili mo'y katapusan, kung dili mo'y paghunong pag-undang sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, pero nagpadayon tang naglungtad og nagkinabuhi sa kinabuhing dayon tungod kay ang tao binuhat sama sa dagway ug kasamahan sa Ginoo kinsa way sinugdan og way katapusan. Manang pahulay nga dayon itiban kay imo ang imong gihangop ang kamatayon sud na sa pila ka tuig, pero nabuhi ka hangtod sa hangtod diha uban sa Ginoo. Imo usa amo na pud sunod pohon in God's time. Thank you. Salamat kay Pat. final pa this wali Mga sa. limbawat malhibaw na ko ato imong pulong rong ipagawas parting ari. na gito kay Pinari. Pinari. kato nga tambag pinari na gito kay basig malupigan niya akong bambina. Salamat. Salamat kay Padre nya puhon-puhon. Pabalik ka dire. Kamot ko September 13 anniversary. Okay kayo murag ikay mo tabang og. Celebrate ko po. Sige, thank you kayo. Sige, Dre. Salamat kayo. Sige, Dre, bye. Salamat. Bye-bye, Pader. Salamat Balik ta kayo. Gulyat. So katong gingon lagi ni padre nga kinahanglan mo trabaho gyud. Trabaho, Usa kita. timo sulti Gulyat ang ulmiga sa to. Maglips-lips lagi. Oh, baru ka Ganda, padre. sige, Baru sige, ka padre balik. ingon ko nga, uy kita ka na ulmiga sa salayo, kita lagi ko ingon usa nga, wa ko kita pero kadungog ko stono. Ana. Na ko isumba ito Gulyat. Usa man? Ingon nga, human na. Ingon, umi ko kita lagi. Wala ka na kaming tuluman no. Kodagong! Pasol! Tihon!